Ang Kapuso Network na ang bagong pinuy-anan sa labing-unang liga sa Pilipinas, ang National Collegiate Athletic Association con NCAA. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Human gianunsyo ang kapin sa 5 katuig nga partnership, nagtigom nitong Sabado ang National Collegiate Athletic Association o NCAA o GMA Network. Kabahin kini sa mga detalye sa NCAA Season 96 sunod tuig nga ipahaom sa IATF regulations. Apil sa tigom ang host sa NCAA Season 96 nga mao ang Kolehiyo de San Juan de Letrad Management Committee sa pagpangulo ni President Father Vic Calvo. Mga opisyal sa NCAA o GMA Senior Executives na sila si Lizel G. Maralag, Chief Marketing Officer, Ronaldo Mastrele, Senior Vice President for Finance and ICT, Reggie Bautista, Chief Risk Officer and Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Program Support, ug si Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy. Ang NCAA gilangkuban sa napulo ka mga kolehiyo ug universidad sa Metro Manila. Ang Kolehiyo de San Juan de Letran, San Beda University, Jose Rizal University, Mapua University, De La Salle College of St. Benilde, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Health System Delta, Arellano University, Emiliano Aguinaldo College ug Lyceum of the Philippines University. Gumikan sa pandemya, 4 ka mga sporting events una ang main focus sa NCAA Season 96, maong basketball, volleyball, track and field ug swimming. Makita ang NCAA Season 96 sa GMA News TV o via online streaming sa gmanetwork.com. Apan ang finals game sa men's basketball makita sa GMA, ang network nga dunay widest reach. Ma-access usab sa viewers abroad ang NCAA Season 96 via GMA Pinoy TV. Ipasundayag usab ang ubang mga NCAA sports sama sa table tennis, chess, badminton, taekwondo, cheer dance, football, beach volleyball, lawn tennis, soft tennis, ug 3x3 basketball. We are clear that we will be having perhaps a shortened season. Nonetheless, it will be intense given that in other events, it has proven successful in terms of a bubble concept perhaps or a shortened league. But we are hopeful, especially with the help of GMA, that NCAA Season 96 even and beyond would actually be very successful. Ang NCAA ang labing-una o labing-dugay nga liga sa Pilipinas. Sa usa ka pamahayag giingon ni GMA Network Chairman o CEO Attorney Felipe L. Guzon nga excited na ang Kapuso Network na mamahimong bag-ong pinuy-anan sa NCAA. Nagpasalamat usab siya sa pagsalig aron magsilbing daan sa pagdiskubre sa talento sa Filipino student athletes. Gisiguro sa NCAA nga ipaahom nila ang tanang sporting events sa safety o health protocols sa gobyerno o siguraduhon ang kaluwasan ug kahimsog sa tanang student athletes o staff. With GMA on board as our partner, we look forward to reaching more people and really promoting the brand of NCAA. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.